gipalayag sa ato ang ebanghelyo karong adlaw ang duha ka bahin, no? Duha ka bahin sa pundok o ang pagbahin sa tawo sa duha ka pundok. Ang pagbahin sa Ginoo nahisama sa karnero o sa kanding. Kinsa man ninyo ang naa sa kanding o kinsa man ninyo ang naa sa karnero o kinsa man nato ang naa sa kanding o kinsa man nato ang naa sa karnero. Ang kanding iyahang gibutang sa iyahang wala. Ang karnero iyahang gibutang sa tuo. So matud pa sa ato ang ebanghelyo o pagbasa nga kini dayng kanding andam mosalikway sa Ginoo. O unsa man ang makapasalikway sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang makapasalikway sa Ginoo mao ang paghimo og sala. Basta gali ang usa ka tawo siging buhat, siging himo og sala, walay Ginoo nga mosulod sa iyahang kinabuhi. Sige lang siya og lunod sa sala. O kanang sala makabanlod sa iyang kinabuhi ngadto sa kalayo sa impyerno. No? Kinahanglan nga atong hunahunaon nga ang tawo binahin sa duha ka bahin, sa duha ka pundok, ang pundok sa karnero o ang pundok sa kanding. So mao na atong misyon sa atong kinabuhi. Kung asa ta mopili, gitagaan tag freedom sa atong Ginoo. Gitagaan tag freedom sa atong Ginoo aron mopili kung asa ta dapita moadto nga dalan. Kung asa ta dapita mosagol nga pundok. No? Sa inyong paminaw, asa man ta dapita angayan nga mosagol. Mosagol bada sa pundok sa mga karnero o mosagol bata sa pundok sa mga kanding. Kamo na'y bahala sa inyong kinabuhi kung unsa inyong sagulan nga pundok. Kung asa mo mosagol, no? Basta matag adlaw gabi mao kanay atong misyon sa atong kinabuhi. Kung asa ta dapita mo adto ba kita mosagol sa pundok sa kanding o adto ba kita mosagol sa pundok sa karnero. Kay ang kinaiya sa pundok sa karnero dili mosalikway og Ginoo. Dili mosalikway og Ginoo. Kay ang mosalikway og Ginoo ang dili andam nga modawat og Ginoo. Ang dili andam nga muhatag og pagtagad sa Ginoo, ang dili andam nga kinasingkasing nga modaig og moampo sa Ginoo nahisagol sa pundok sa kanding. No? Pero kanang andam ta nga mutagana og pinuy-anan sa Ginoo. Andam ta nga
ablihan ang atong kasing-kasing para dunay kapuy-an ang Ginoo dinhi sa ato ang ginabuhi. Andam ta nga mohinlo sa atong kalag og espiritu aron madawat sa iyang gingharian kana. Basta andam ta niana sa kanunay, basta mag-ampo ta kanunay, basta magdaig ta kanunay, basta mosalig ta kanunay, pinaagi sa pagsalig sa iyang ngalan og dili lang pinaagi sa pagsalig sa kinasing-kasing nga pagsalig, kinasing-kasing nga pagsangyaw ngadto kaniya og sa iyang ngalan kana na nahitipo na ta sa pundok sa mga karnero.